Nahigugma ko nimo, apan wa man gyud ka manguyab nako kay wa kay gusto nako. Mo nga gitugyan ko na lang sa laing lalaki ang akong kaputli. Mo kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mao pa nay Andring, imong gibaligi ang usa ka bapoy. O taon nak, saong napike matas kwartagot. Nahurot gyud ang atong pundo nga halin sa tulo ka baktin nay. Oo, oy. Ug katong usa nga igsuon sa tulo ka baktin ba ato unta tasong himuon nga butakal, pero napike man gyud ta. Giabag gibaligya na lang po kapel. Ang inahan anak nay, di ba hapit naman to pahabala nay no? Oo. Mao man bitaw nga ako na lang gibaligya tong mga anak. Dako naman para pahabala na sab na natong anay ba. May untaoy kun mas daghan ang iyang anak. Inigsunod panganak niya para daghan tag mabaligya. Unsa, mapyos ka na, Daling? Oy, day. O, nagplano na mi nga magpakasal sa akong uyab. Mientras dili pa dako ning akong tiyan. May gani kay wa mo sibat ang imong uyab, day no? Sustay, kung pananglit dili siya manubag sa akong gisabak. Okay ra sad ko eh. Ang importante nga makakita na kog liwat. Ako, day, lahi ang niya sa kong una-una. Unsa man day? Bahalag di ko mamapdos. Basta, makatilaw lang unta ko og langit. Dugay na kay ko gustong makatilaw, ana. Pero ang lalaki nga akong nagustuhan, wag gid manguyab na ako. Ay. Si Mario unta today, uy. Nga anak ni Noy Tomas nga tag-iya og mga baboyng butakal. Ipog man kay to nimo. Pero unsa ikaw man say way gusto niya, uy. Nya si Arman man ako, bi. Ibog bitaw kay na nako si Mario. Siya na lang kay uyabon ako, no? Mas maayo pag si Mario nila iyang uyabon kay dako kay gusto niya. Ikaw man gud unta to ang gusto niya nga mauyab. Kay nahikugma siya nimo. Pastilan. Swerte lang yun si Stila nga. Di ko mapahimos lanon nga pagkalalaki. Kaya kung dokero pag kung pagkalalaki, hagisakyan ko na dako niya gusto di rin ako eh. Gibugha ko na siya. Habang di ko manghilabot ako babae nga, wa ko'y gusto. Di ko salbahis nga pagkalalaki. Ang among manok nga bayi, maghihigot ni nanay sa kilid sa among bay. Gidukol og manok nga sunoy. Og giupahan ang among manok nga bayi. Gahapon laing manok nga sunoy ang miupa. Karon lain na sa gasunoy. Hayahayas among manok nga bayi, uy. Sana all manok. Hala no. Bisag kinsa naman lang nga sunoy ang muupa. Stella! Nay Andre, ngano nay? Ha? Magpahabal nako, Este. Ha? Noon sa kanay? Magpahabal na ang atong anay, day. Makailamang kus anay nga gusto nang magpahabal. Ikaw say pahabal anas ilang Tomas kaw. Kay naglain man akong lawas. Uy, nauwanan manggod ko gahapon. Kahilantan nun ko. Ako'y mo pahabal sa atong anay-nay? Oh. Sige, sige. Ako tong dadon sa ilang ni Tomas. Akong dadon sa ila ang anay-nay. Kay magpahabal pata! Lano, ang amaw! Kadali ba'y nakabarog, nakadungog nga magpahabal? Hala ka, amaw! Tana, oy! Mabdos ka na sagbalik, ha! Aron dagan og halin, ha! Tana ba? Ato tas ilang na Tomas. Sige na. Nay Andre,
tag mga anak tayo tao nagbalik. Ay, ni ano na silang Noy Tomas. Noy Tomas! Maayo! Noy Tomas! Oy, Stella! Ikaw maguna nagdaanan na inyong anay. Magpahabal, Minoy! Mao ba? Magpahabal mo? Ya, busy pa ba ko da? Si Mario na akong pabalon. Day ha? Okay ra? Mario! Mario! Tay! Oh, sana. Mario, kiring niya si Stella. Hala. Nga anak ni Andring. Si Mario ko na magpahabal. Ikaw na atuman ito Hala, dong. ibugrabanin na akong tawhana da. Sige, tay! Magyud maigo, oy! Kalangas ba ining anaya, oy? Bitaw, uy, digit maigo. Sige lang kapingis. Lagi! Tarong nga, day. Ayaw ako tarong, day, be. Tarong nga gunit. Kana, plastar mayo. Pangus gigi ug kupot ha ang lubutan ng anay, ha? Aron, mabantang gid ba? Oh, Maigo sige, gyud, sige. ha? Alik dik, bi, alik dik. Sige. Alik dik. Ay, oh. Oh. Ayaw lihok lagi. Oh, Kana. Guniti. Bantang ng guniti puto, mayo. Mario. Sige na. Gunitin na. Kani, gunitan ko niya, habi. Kana, na. Ay na. Idulit Sige na. Idulit ko ni iya sa anay. Kani. Wala. da. Igok na gyud. Paslak. Salamat. Kutasa eh. Nahabalan gyud na ako ng imong anay day. Ay, sa mong anak, uy, nahabala naman sad. Puya. Days nila. Oh. Mamisita ko ni murong gabi ha. Ha? Uy, Mario, uy, imo magod naghihikap ang akong buktoin. Ha? Nihikap pa ya ka sa utin sa butakal. Ah. Manimaho na ko, ani. Uy, Lain sorry. na. Sorry. Hala, Hala, uy. hala, Mabisita tuloy na na. ko karong gabi, kay magpaabot ko nimo, ha? Salamat day Stella ha. Kay imo naging kong gisugot ha. Kana tungod kay nakita ko nga, tinuod kay nahikok man ako. Salamat day. Og isaad na ko nimo day. Dili ka magmahay nga imo kong gisugot. Kay mahal ko kay ikaw day. Gihigugma ta ka day Stella. Di kandri padung sa ubos. Ini. O, na. Mario, kalami, anak. Ay, kalami. Kalamian ni Asa Rehab nang ka imong day. gibuhay? Ako ning gilips to lips ning imuha. Kalami. Nakuha gid ni Mario ang akong kaputli at hikayon na. Human sa nahita po, nakatun ako sa pagmahal niya. Ug ning hikayon na, gikatakda na ang among kasal. Mga mga kasama ang kaagi ni Stella, diniring tulumanon. What's the style? Gikatakda na ang kasal style. Kini mao sugilanon gisuot ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.